Subay ning pagtimaan sa National Disaster Resilience Month, Lapu-Lapu City milusad usab og duha ka adlaw nga lecture workshop diin gitudluan ang nagkalain-laing sektor lakip na ang kabataan kabahin sa community resilience. Siluan Merundina sa report. Sa Hoops Dome sa Barangay Gunob, gipahigayon ang pagbukas sa duha ka adlaw nga lecture workshop nga giuluhan og andam habagatan. Mga sakop sa nagkadayang sektor sa mga barangay sabgatang bahin sa dakbayan ang nisalmot sa maong kalihukan. Matod ni Jel Banyasya, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, atol sa paglusad sa upong andam niadtong milabay tuig, gitudluan ang mga partisipante sa nagkadiyang early warning system. Ug ning ikaduhang hugna sa lecture workshop, ang mga partisipante na ang gisangkapan ug katakos aron makahimo sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon ug makatabang aron makalikay ang ilang dapit sa trahedya. With using the early warning systems o using sa technology, sila na pananglitan makandak og risk assessment sa ilang lugar. Si Attorney Gloria Estenzo Ramos, Vice President sa Oceania, kinsa mo'y guest speaker ni himugat sa pagsilsil og disiplina sa matag usa nga mahinungdanon sa pagsulbad sa suliran sama sa mga pagbaha. Siguro sa ato sang eskwelahan, you have to embed that kanang sense of responsibility nga dili patakag labay. Atong una, ibutang sa bucket ug naa kay like candy wrappers. Atol sa duha ka adlaw nga lecture workshop, may mga breakout sessions usab nga ipahigayon diin tudluan ang mga partisipante kung unsaon nga mas mapaladman pa ang yanong post sa social media mahitungod sa usa ka panghitabo sama sa sunog o baha aron magkatabang kini alang sa mas dali nga pagresponde sa mga emergency personnel. Ang Lapu-Lapu City usa sa mga pilot area sa SPECTI, usa ka AI-generated system nga iya sa Japan International Cooperation Agency kun JICA diin ang unsa mang makuha niini nga kasayuran daling mahatod ngadto sa Lapu-Lapu City Command Center. Risk-informed community builds disaster resilience. Nagsumikad na sa prinsipyo nga wa may ganahan nga mamatay. Way ganahan nga mahimong biktima sa katalagman. Pero unsa may atong buhaton sa gobyerno, tudluan ang mga katawhan unsa ilang buhaton. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.